So, maing adlaw, maing udto, maing gabii, kanatong tanan mga kaistorya. Ani ano sab ta karon no, nining bag-o no sab nato nga vlog, kining kabahin nining ato ang sitwasyon karon nining nasod nga Pilipinas. Mga kaistorya no, kining simple ra ni akong ihatag diha kaninyo, mahitungod nining ginatawag og freedom of speech. Kay kita nasayod man mga kaistorya nga sa matag karon og unya ilabi na niining social media no, kay daghan jud kaayo mga vlogger karon nga gani katong niaging mga adlaw gipatawag ang mga vloggers tungod kay nagpakatap man gid sila og mga kanang gitawag og fake news mga kaistorya no. Mao nga sa 41 ka mga gipatawag mga kaistorya, doon na ra may tulo ang mitambong mga kaistorya no ngadto sa kongreso. So ang kini ang akong ihatag ya kaninyo mga kaistorya, kining balaod sa 1987 konstitusyon nga kini gitawag ni siya mga kaistorya og gitawag rin ni siya mga kaistorya og 1987 constitution nga mao ang freedom of speech mga kaistorya. So unsa may naa niini mga kaistorya? Ang naa diri sa atong pagabasahon diha kaninyo dinhi sa artikulo ni siya mga kaistorya no, diri sa Senate Electoral Tribunal nga sa 1987 nga konstitusyon mga kaistorya. Dinhi sa Article 3 mga kaistorya, diri sa Section 4 nga balaod no mga kaistorya. Gani mao ni siya gisaligan mga kaistorya sa mga magsisibya sa radyo o sa tanang mga komentaryo no. O karon mao sad kini gigamit sa mga vloggers mga kaistorya. Kining sa balaura mga kaistorya atong basahon no. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. So atong ihubad mga kaistorya sa Tagalog, ay Tagalog lang nato mga kaistorya kay medyo ang kining Google Translate usahay murag wala haom sa atong pinulungan nga Bisaya mga kaistorya usahay gamay mga kaistorya no. So ato lang itagalog mga kaistorya. So ginaingon diri mga kaistorya, walang batas na dapat ipasa na nagpapaikli sa kalayaan sa pananalita, sa pagpapahayag o sa pamamahayag o sa karapatan ng mga tao na mapayapang magtipon-tipon at magpetisyon sa pamahalaan para sa pagtugon sa mga hinaing. So klaro kay mga kaistorya no nga diin wala gyud balaod nga ingon nga makapugong no sa matag usa kanato nga mga Pilipino nga magsibya or musaway ngadto sa mga nagdumala sa panggobyerno mga kaistorya. So mao ni siya punto mga kaistorya nganong daghan gyud ang naga-vlog o nagasulti, nagasaway kung unsay naa sa pamunuan sa panggobyerno mga kaistorya tungod niini nga balaod mga kaistorya. So apil nako niani nga kaistorya exempted sa matag usa kanato kay doon na kitay freedom of speech mga kaistorya sa matag karon ug unya diin kita gusto ta musaway no sa matag gobyerno nga namamunuan ni ana mga kaistorya. So mao ra gini punto nako mga kaistorya kay doon na magiging ko'y barkada mga kaistorya giingnan ko nga nganong mag-vlog ko nga inani kay dili ko ni siya ingon nga basta-basta mga kaistorya kay ang igo magud ani mga kaistorya mao magud ang namuno sa atong panggobyerno apan mao ni siya no ang gisaligan ginato mga kaistorya mao ri gini siya sa 1987 constitution kini gitawag og freedom of speech. So mao na sa karon akong ihatag diha kaninyo nga akong iyagyag niyo diha mga kaistorya or share o basin ang uban niyo diha kaistorya na sayo naman mo pero mao ri gini ako sang hatag diya kaninyo mga kaistorya kining freedom of speech o nganong naa karon og mitungha og nahimugso kini atong vlog mga kaistorya no nga kini ang Kaistorya TV
Ug kamo makaistorya kung gusto pa mong lain nga mga topiko nga akong ihatag diha kaninyo, kung gusto ka mong mo request or upadayag kung unsay ako giyagyag nga mga sulti diha kaninyo makaistorya gusto ra kamo. Ug kamo makaistorya kung gusto pa mong lain nga mga topiko nga akong ihatag diha kaninyo, kung gusto ka mong mo request or upadayag kung unsay ako giyagyag nga mga sulti diha kaninyo makaistorya gusto ka mo mohatag og mensahe, pwede ka mo message sa Facebook nako makaistorya kining Bright Inihaw Kaistorya TV ug naasad ko sa YouTube mga kaistorya no mao ang Kaistorya TV. Kung mahimo mga kaistorya pwede ka mo like, mo subscribe ug mo mensahe sa ako ang YouTube channel mga kaistorya. So mao rin ni kaistorya mga akong ihatag diha kaninyo. May adlaw kanatong tanan. Salamat.